Nagwave ako sa Quacknet. Quacknet, 60 guys, Quacknet. Hi, Quacks. Matigbo ang gamay kayo. Ano yan? Hi! Aray ko. Nagkuyog me. Welcome back to Ate Gracia's YouTube channel. Pinari kay Kapita. Hi, pud mo dira. Say hi to the vlog. Hi! Sabaan kayo. Ito na italikod. Want to make pasayo, guys. Mura po sila kadumdum. Asang pasayo? To make pasayo. Kinsa man tayo sa Sambuanga dira kabali sa pasayo. Oo. Nasama kong kuyog, guys, si Nor. Pit na mi. Makahadlok man ang dagat. Kuan kasi, naikuan, di ba? Yan, Bangko Sentral ng Pilipinas ng Zamboanga City. Ako ang tagiya. Siya daw ang tagiya. Pangatag kwarta be. Diary na mi. Sa IG na entry si Uncle. Ay, matanga. Uy, tabok ta. Madok naman nung ko, pistim. Nor. Dagat, guys. Hangin kaayo, di ba na ay bagyo karon. Kung diri ang paseyo. So, under construction. Kuha na siya sa una, mga dulaanan sa mga bata. Parang playground. Playground. Yeah. So, dito may sa barcode. Blessy! Hi! Ako ni! Oo. Char! Behind the scene na. Grabe photographer ay. Ma-effort. Okay, keep picture. Dali na, Day. Against the light. Against the light. Sorry mga auntie. So, guys, padulong mi Fort Pilar. Vlog Kami, takeover. nila ate. Ay, gi-take over na ko ang vlog ni Ate Grace. So, going mi Fort Pilar karon with Ate Grace, with Dindin, Erica, Jane, and Tanet. Kita mo gawas tete, direta exit. Uy, dili mo car. Padulong ta exit. So, tara ang dagat, guys. Oh. Kita pa kayo. Kani sila mga maot na ko nga friends. Oh, imong mas. Bilin na juga na mo. Kaya may pangbayad di mo. Balik-balik, going me Fort Pilar. Balik-balik, going me Fort Pilar, guys. Iko na ga. Ana dito. Ay, nga to di item.
Ihi tabi, diri o. Kaihiyon na daw si Ate Grace. Asa tamanghite? Open ba? So, going sa tamangihi guys. Mangisa si ate. Ayun kay ko. Masa tong karte? Atong car? Asa na? Halate, wala na ko kailat. We go. We go. We go. Hapit na di ay ko kaslon guys. Dere lang mag-ano sa gang. Tabian kayo ko te. Sorry, tabian kayo ko sa vlog ni Ate Grace. Mangit na si Ate Grace. Kailangan yun. Gawing na siya CR. Tapos malingkod siya sa bowl guys. Uy, dite. This is Dindin. This is Tonet. Dali kay This is Jane. Bayri na dito ba? Asa te? Dito kay angkol. Isugo ko ni Ate Grace magbayad. Magbayad sa ata. Magbayad ta sa ihi. Ihi po. Isa lang. Salamat. So, nagbayad na ako guys. Si Ate Nana dito sa CR. Travel vlog. Nademi dire sa Hall of Justice dool. Kung kinsa man tong dili may kaya ipaglaban, kami makipaglaban. Uy! Basta to Tonet, balik ka daw Tonet. Balik ka daw Tonet. Kinsa nanawagan mi katong wala mi nga, katong wala mi ipaglaban. Kami maning kamot para ipaglaban. Isulod na mo dire o sa drum. O, puno kayong tubig. Dili na si malumos dai. Ay, hey balo, kato dai mga friendship na mga plastic, murag muluto gyud mo diri oh. Oo, lalumra ba kayo ni tapos makagawas gapon. Oh. Busy kaayo sila guys. So, while wala dire si Ate Grace, gusto lang na ko ingon nga, thank you kaayo sa tanan-tanante. I love ya. Nice kaayo. It's super nice guys. I really love the trees and the clouds and the sky and the sunshine, everything. Oh, it's so nice. It's so nice. Lugay kayo si Ate Grace. Ate Grace, shout out tanawa gipang kapoy na sila. Dugay kay kamangihi dira sa sulod o gipang kapoy na sila. Umana si Ate Grace. Nanindog na sila tanan.